sa akin, papay ko. Naghaling naman daan. Aha. Nakahaling ragyod sila. Wapay kaldero, wapay saging. Nanay saging, wapay kaldero. Okay. Nanay mama gadala ginamos, oh. Charlene! Ginamos. Oops, si Presidente gadalag saging, gabagod to ara. Wow! Dayon yung kani ha, dokumentaryo ni ha, nga mo ni activity every morning. Hala, ipakapinan? Yes. Ya, balik bibintan ako di ko lani. Oh, ibalik. Ang gapakapin ko mo mo Bisa na maliga. Yes. Na ay gamay. Lami gyud kayo ay kay yellow. Sige, laba na. Labat eh. Mini banana. Sige. Panggawas na. Okay, maglungag ang mga mama anak, guys. Maglungag. Pagkapusok, pagmarites. Yes, sagulat nami sa kaldero. Ang mama nga in charge sa kaldero, wa pa naabot. Sige nga hilaw, para unsa na siya. Tambal sa potassium. Ang hilaw nga saging, ang tambal na. Oh. Magkaon sila ging ana. Niya kay niingon pud sila nga tambal na sa utog. Patay na de, walay banan eh. Sa patay. Loya, lutas kita ni upat ka tuig. Aw sa mi kay wa pa nalutong saging, mahaw sang mga mama, mahaw. Ang uban eh, mahaw man sa kaon. Mahaw. Guys. Kay wa pa nalutong saging, mahaw sa. Naanang saging, naanang kuan. Sa ngalan naning kalayo, wapay kaldero. Ay, hala tuod. Kaon sa miya, kaon. Murag nakadungog kog taklog sa kaldero nga ni Tingo. Okay? Okay, abot ng kalderong kinakusgan. Okay kayo. Okay. Ugma, mag-utang ka na. Ay, sige, ugma, kapayas, tag tinapa. Kapayas, tinapa daw. King, kapayas tinapa ugma. Aw. I-arrange. Sige. Makuan ra na kadugayan. Hala, ang tubig day ani oy. Dayon, may pa day gibutangan dag tubig. Mga 1 hour gikan sa pagtakaang ani. Luto na ni, hab-hab na pod. Tubig. Ang tubig.
Kanong gitungtungan ni bato. Ing awas ang vlogger kunoy pa tayupon to. To. Sa ponging lubot bi kay ang tayupan. Ina. Tayhop na nalin ni tayo. Kuano niya ang imong lubot? Iris, taboni o singala na ni. Siti. Kuano yung lubot kanang sa pongi kay ang tayupon. Pay-pay cha. Chang turno. Okay, say good morning. Good morning guys. Na ang batang Mia kulot oh. Batang kulot. Nasa atong vlog. Kay ang mama naglungag saging. Diri kulot. Kulot. Dali. Siya na. Sugnod. Ah, nakuha siyang sugnod sa saging. Ba. Sugnod na sa saging. O, ibutang na ditong sugnod sa saging kaw. Kaw, ibutang dito o. Kaw, go. Ha? Aw, dagto? O, sige, sige. Sige. Batang kulot. Diyan na. Ah, mana? Sugnod na ni mo? Ah, mana? Sarapot. Diyan na. Batang ni bata dili na mo oh kani si kulot dakpo kay gastong inahan ani. Okay. Very good. Asa? Apa dana? Okay. O sige, bye-bye sa vlog. Bye-bye. Bye-bye. Ala, kay ang mga kahoy basa. So kining aso-aso. Ngahoy ka cha. Ngahoy siya kahoy-kahoy. Tabangan na yun nila galing kay murag ang among kalayo kahoy basa. Alawa pa yun ding brown ang saging. Ah, mapayok na ni. Ah, ato ng tabunan ron. Mag-dance daw niya ni bata guys. Ira, kaya ang saging napayok. Okay. Sige na. Ay, padul, bawis, anak na. Okay, 1, 2, dance! Ano sa puno? Nalibog ko. Okay, loto ng banana. Hamang sako. Kuha man ako ni. Yeah, luto na. Kung man nabihok pa daan. Ituwad, ituwad. Luto na ang isa ka kalderong banana. Sakto na na, sakto na na. Sige. Balik sana. Luto na, luto na.
Ay, yabo na. Sus, very good kayo ang ganda ko pinanawan. Wala na, yaya mo kapre, pabugtaw. Ay! Lagi init kayo. Ngayo din. Ay, hinuo ko. Ay, kainit. Pila po to, okay. Itaguan sa vlogger. Kuha ng bahin. For my son. Ama to mo mag-track. Okay, bibo na kayo. Ay, taklob sa kaldero ako ah. Okay. Okay. Bastang. Mga ako na bigay sa sukayo. Sukayo. Kaon. Sa mga mga unta na may katol. Taklot sa kaldero. Dami katol. Sarap ko ako mo. Si katul. Ay, bako. Hindi, suwa ko na yung katol. Ano na may katul? Loyo, oyo. Nakukuha sa layo. Kuya, kuha na, kuha na. Pakita na. Yung part sa ako. Iya sila ko kinamusbag. Nakita iyo, wala na niya. Okay. Kuha mo niya kuha guys. Na mong saging. Bigaan og sili. Ano sa man daw? Aso. Asay halang. Yan yung bukuan, bebe. Gamay lang, ha? Oh. Uy, kaso. Miss Vlogger. Yung taklo. Ako, balik bilat. Magkaon ko na sa taklo pa, makadako bilat. Hala, mudako na yun ni guys. Kamato yun na ba ni kayo? Ah, kuntot. Panahon mo na sa ulo na. Hindi ka na bangat. Hindi ko maninti ate. Kaso. Oh, bye-bye guys. Kaya busog na ang mga mama. Bye-bye. Mia! Dili na, bye-bye na sa vlog. Bye-bye.
Minsan pag nabusog, tabi lang ka mga baba. Oh, Junilin! Alay ba? Ayaw ko